Maayong adlaw mga igsoon, kumusta? Unta, excited ang matag usa kaninyo uban sa kadasig sa atong pagpadayon sa pagtuon karon niini nga series. Naanata karon sa episode 8 ug ang atong mga bersikulo atong mabasa sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod bersikulo 31. Ug sa dili pa kita padayon sa atong bag-o nga pagtuon karon, balikon sa nato ang atong nahibaw-an sa miaging episode sa mga buhat para makasunop gyud sa atong mga hunahuna ug mga kasing-kasing o dili mo labayng kawang sa atong pikas nga mga dalunggan. Mo'y atong tumong o tuyo sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga makatanom gyud sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo o dili nato dali malimtan. Maigsoon, nakabalo na kita nga pagkatao sa iglesia naay espesyal nga paagi sa Dios nga mao ang kahibulungan, sangyaw equals kaluwasan. Mao kini ang paagi sa Dios nga gigamit niya aron sa pagsangyaw sa mga apostoles sa kaluwasan ngadto sa mga tawo aron mamatud-an ang gisangyaw sa mga apostoles nga kasaligan ug tinuod. Una, naay gihatag sa Dios nga kahibulungan. Sama sa dakong huros nga murag kusog nga hangin, ang mga dila nga daw kalayo ug ang pagsulti sa mga magtutuo sa tanang mga pinulungan sa kalibutan. Sunod, nagsangyaw si Pedro. Samtang natingala ug nahibulong ang mga tawo tungod miagtong dagkong mga kahibulungan. Gisangyawan sila ni Pedro o giduot niya ang ilang paglansang kang Hesus sa krus, ang ilang pagpatay sa manuluwas, ang ilang pagpatay kang Hesus. Unya, daghan ang mituo sa gisangyaw ni Pedro ug nangaluwas. Dili ba atong nahibaw-an nga giduot, giprangka ni Pedro atubangan sa mga Hudiyo nga sila ang nagpalansang kang Hesus sa krus, sila ang nagpatay kang Hesus. Og tungod niadto, nasamaran ang ilang mga kasing-kasing. Pagkadungog nila sa giingon ni Pedro, og nangutana sila kaniya og sa ubang mga apostoles kung unsa ang ilang buhaton. Og itubag sila nilang Pedro nga kinahanglan maghinulsol sila. O sa ato pa, mutuo sila kang Hesus nga ilang gilansang sa krus. Og kinahanglan nga dili nila isikreto ang ilang pagtuo. Ilang ipakita sa tanan pinaagi sa pagpabautismo. Busa, nagpabautismo sila. Ug adtong adlaw sa Pentecostes, 3,000 ka mga tawo ang mituo kang Hesus ug naluwas ug nagpabautismo sila. Wala nila gisikreto ang ilang pagtuo. Ilang ipakita sa kadaghanan nga sila mga anak na sa Dios or mga sumusunod na ni Hesus. Maigsoon, dili nato kini kalimtan nga mga punto o kini nga mga pamaagi. Una, kahibulungan, sangyaw equals kaluwasan. Mao kini ang espesyal nga paagi sa Dios sa unang panahon sa iglesia. Aron mamatud-an ang katawhan sa gisangyaw sa mga apostoles nga kaluwasan pinaagi kang Hesus. Ug mao gihapon kini ang gibuhat sa Dios pag-adto ni Pedro ug ni Juan sa templo. Sa takna sa tingampo ug ato kining na hisgutan sa miagi nato nga episode. Ug kini gani nga takna alas 3 sa hapon ang panahon sa tingampo sa mga Hudiyo didto sa templo. Una, naay gihatag sa Dios nga kahibulungan. Kay pag-adto nilang Pedro sa templo, naay tawo nga bakul sukad pa sa iyang pagkatawo. Nga 40 katuig ang iyang edad o gadayungan gani matag adlaw aron magpakilimo sa templo. Makaluluoy kini nga tawo. Ug sukad-sukad wala siya maka-experience nga nakalakaw. Sunod sa 40 katuig ang iyang pag-antos. Ug kini nga tawo nga wala sukad makalakaw, nga kuyos og mga bitiis, giayo ni Pedro pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ug diretso siya nakalakaw nga naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Tungod sa iyang kalipay, naglukso-lukso siya nga nagdaig ug nagpasalamat sa Dios nga karon naayo na siya, nakalakaw na siya. Ug nakaila ang mga tawo nga siya ang naglingkuran sa pultahang matahom.
sa templo aron sa pagpakilimos. Ug ilang nakita kung unsa kadako nga kahibulungan ang nahitabo kaniya. Basin gani kini nga bakol nga tawo nga galingkuran sa pultahan nga matahom sa templo. Galabay-labayan ra sa mga tawo ug basin dili gani nila gatagaan og limos. Apan karon ilang nakita og nailhan nga mao kini ang bakol nga makaluluoy nga naayo na sa ilang atubangan. Sunod, nagsangyaw si Pedro. Nanagan ang tanang tawo ngadto kanilang Pedro aron sa pagsusi sa kahibulungan nga nahitabo sa bakol. Ug gisangyawan sila ni Pedro. Ug gidulot gihapon ni Pedro kanila nga sila ang naglansang sa manluluwas sa krus. Iyang giprangka kanila nga gipili nila ang mamumuno, ang usa ka kiler, ang usa ka makasasala nga tawo nga mao si Barabas kay kang Hesus kaysa manluluwas nga gisaad sa Dios kanila. Ang Ginoo, ang Kristo, ang hari nga ilang gapaabuton. Apan ilang gipapatay si Hesus, ilang gipatay si Hesus bisan buhian unta ni Pilato. Maigsoon unsa kini nga gibuhat sa mga apostoles? Kahibulungan, sangyaw ug kaluwasan. Unya daghan ang naluwas sama sa natabo sa adlaw sa Pentecostes. Daghan ang mituo sa giingon ni Pedro. Ug ang kadaghanon sa mga lalaki ra nga mituo kang Hesus nakaabot og 5,000. Sa ato pa, kung iapil ang mga babae ug ang mga batan-on ug ang mga bata, siguro mga 10,000 o basin sobra pa ang nangaluwas sa Jerusalem. Usa kini kadako og kahibulungan nga nahitabo ni adtong adlaw. Usa ka adlaw 5,000 ka mga lalaki ang mituo kang Hesus ug naluwas. Maigsoon, dili nato kalimtan kini nga pamaagi nga gibuhat ni Hesus pinaagi sa mga apostoles. Kahibulungan, sangyaw equals kaluwasan. Kini ang atong makita sa mga buhat nga kanunay gibuhat sa Dios sa panahon nga bag-o pa ang trabaho sa mga apostoles. Gipamatud-an niya sila pinaagi sa magamhanan nga kahibulungan. Ug timanan usab nato kini mga igsoon. Nahibalo usab kita nga ang pag-ayo sa mga apostoles sa tawo nga bakol ug sa mga masakiton diretso ug kompleto. Diretso ug kompleto. Gani ang bakol nga imposible nga maulian, diretso nakalukso-lukso. Ayaw kalimti mga igsoon, dili nato kalimtan nga ang milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi sa mga apostoles diretso ug kompleto. Dili anam-anam, dili kada adlaw, kundi diha-diha dayon sama sa nahitabo niini nga bakol nga diretso na ulian, nga diretso ug kompleto. Karon nga panahon, naay magwawali nga gaangkon nga makaayo kuno silang mga sakit ug makabuhat kuno sila og mga milagro. Apan dako ang kalahian sa ilang mga milagro ug sa mga milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi sa mga apostoles. Kay ang gahom nga gihatag sa Dios sa mga apostoles ug ang kahibulungang mga milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila gigamit sa Dios panahon nga bag-o pa ang iglesia. Busa dili maparihasan ang ilang gibuhat nga mga milagro. Maigsoon, dili kita mangitag mga milagro o mga katingalahang mga buhat sama sa gabuhaton sa uban. Kay kini nga panahon, ang panahon sa mga milagro, humanaman panahon sa mga apostoles ug karon wala na. Karon nga panahon, kung nakitay sakit, idangop nato kang Ginoo ug iampo nato nga unta ayuhon kita niya. Kung gusto sa Ginoo, pwede diretso niya ayuhon ang atong mga sakit. Ang atong buhaton maigsoon, kung nakitay mga sakit, atong idangop sa Ginoo. Atong iampo kaniya. Usahay na ay mga panahon nga makita nato ang gahom sa Ginoo nga makaayo sa atong mga sakit. Apan dili sama sa milagro nga gibuhat sa mga apostoles. Bisan karon nga panahon, makahimo ang Ginoo sa kahibulungan nga mga pamaagi kung mosalig kita kaniya. Pero basin giyahan kita niya sa pagdangop sa mga doktor,
pananglitan, kumapakan kita og iro, ang atong buhaton, magpa-injection kita para dili kita marabisan. O kung naa kita'y dinggi, magpa-hospital kita aron matambalan ang atong sakit. Ug usahay, basin tudluan kita sa Ginoo sa mga herbal nga tambal nga magamit nato alang sa atong mga sakit. Maigsuon, tanan natong problema o mga sakit atong idangop sa atong Ginoo ug mangahi kita kaniya ug kaalam. Sama sa giingon sa uban nga naay mga tawo nga makaayo kun og mga sakit, naa sila mga gahom o makabuhat og mga milagro. Ang atong buhaton idangop nato sa Ginoo, giyahan kita niya sa pagbuhat sa angayan nga sulbad sa atong mga problema o mga sakit. Maigsuon, sa miagi natong pagtuon, naay mga pangutana nga atong hisgutan nga matubag karon. Mao kini ang mga pangutana. Unsa ka ang gabation sa mga pangulo sa mga Hudiyo karon nga linibo na sa ilang mga sakop ang mitukang Hesus? Ug unsa ka ang gabation ni Satanas karon nga gailugo na ang mga tawo gikan kaniya? Dili ba ang mga pangulo sa Hudiyo nagdumot sila pag-ayo kang Hesus? Ug dili ba sila ang miagdas sa ilang mga kauban nga mga Hudiyo sa pagpapatay kang Hesus? Unsa kaha ang buhaton sa mga pangulo sa mga Hudiyo? Sa ilang pagkakita nga libuan na sa ilang mga sakop ang naghinulsol og mituo kang Hesus. Aron atong mahibaw-an, magbasa kita sa pulong sa Dios kung unsa ang ilang ibuhat. Magbasa kita sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod versikulo 12. Unya, samtang nagsulti pa sila ngadto sa katawhan, ang mga pari ug ang kapitan sa templo ug ang mga Sadusiyo miabot kanila. Kay nasamok man sila tungod sa ilang pagpanudlo sa katawhan ug sa pagsangyaw diya kang Hesus sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa, silang Pedro nagsangyaw nga ang tanang mutuo kang Hesus banhawon sa unahan nga panahon. Bisan kung mga matay, ang tanang mutuo kang Hesus banhawon man. Ug tungod niini nga pagsangyaw nila daghan ang mituo. Ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ang mga pari, ang mga Sadusiyo, ang mga eskriba, ang kapitan sa templo, nangasuko tungod kay daghan ang mituo sa gisangyaw nilang Pedro. Versikulo 3, kung unsa ang gibuhat sa mga kadagkuan. Busa, gidakop nila sila o gibutang sa bilangguan hangtod sa pagkasunod adlaw, kay gabii naman kadto. Apan daghan sa nakadungog sa pulong. Daghan ang nakadungog sa gisangyaw nilang Pedro. Ang mituo ug ang gidaghanon sa mga lalaki miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang ilang mga pangulo ug mga kadagkuan ug mga eskriba nagtigom didto sa Jerusalem. Uban kang Anas nga labang pangulong pari, ug kang Caifas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa tanang mga sakop sa banay sa labang pari. Sa diha nga ang mga apostoles ilang ipatubang kanila, sila nangutana, pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan gihimo ninyo kini? Sa ato pamaigsoon, naghiusa ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Ang mga Parisiyo, Sadusiyo, Skriba, mga pari, ang labang pangulong pari, ug ilang ipatubang silang Pedro, nga gapangutana, kung unsa ba ang nahitabo, kung unsa ba nga pamaagi nga ang usa ka bakul nga tawo naayo na. Versikulo 8. Unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo. Si Pedro gagiyahan sa Espiritu Santo. Gaawas diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Si Pedro gasandig sa Espiritu Santo aron makabarog ug makasangyaw uban ang kaisog ug walay kataha. Nga miingon kanila. Sumpay sa bersikulo. Mga pangulo sa katawhan ug makadagkuan sa mga Hudiyo. Gitaho ni Pedro ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Bersikulo 9. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat
nga nahimo ngadto sa usa ka bakol sa unsang paagi kining tawhana na ayo. Kinahanglan mahibawlaan ninyong tanan ug sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon ug gisumpay pagid kini ni Pedro. Inyong gilansang sa krus nga gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Bisan kung ilang gilansang sa krus apan gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay si Hesus. Pinaagi kaniya kining tawhana nagtindog nga maayo na sa inyong atubangan. Sato pa, giignan sila ni Pedro nga pinaagi sa gahom ni Hesus, pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, kining tawo nga bakol na ayo nga nagtindog og ilang gakakita sa ilang atubangan. Versikulo 11. Kini mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod. Apan nahimo hinuon nga uluhang bato nga patukuranan. Maigsuon siguro ang matag usa kanato sinati pag-ayo. Kung gatukod kitag balay, labi na sa unang nga panahon, mangita kitag bato o diha nato pahimutang o diha nato itukod ang haligi sa atong balay para likon, dili matarog. Ug mao gihapon sa Jerusalem. Mangita silang bato ug diha nila itukod ang haligi silang balay aron ligon. Ug gigamit kini nga pananglitan o sumbingay ni Pedro nga ang mga kadagkuan ang mga pangulo sa mga Hudiyo sila ang mga magtutukod nga gapangita sa bato. Apan sa pagkakita nila kang Hesus, ilang gisalikway, ilang gilabay, wala nila tuuhi. Apan si Hesus nahimo hinuon nga uluhang bato nga patukuranan sa tanang mituo kaniya. Si Hesus ang lig-ong patukuranan sa pagtuo sa tanang mga tao nga mituo kaniya. Sama ni ining 5,000 ka mga lalaki nga mituo kang Hesus. Apan ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ilang gisalikway, wala nila tuuhi si Hesus. Versikulo 12. Ug walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pa, kay walay laing ngalan ubos sa langit, nga gihatag ngadto sa mga tao, nga pinaagi niini kita kinahanglan maluwas. Kung gusto maluwas sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, kinahanglan nga ilang tuuhan ang bato nga ilang gisalikway, nga mao si Hesus. Ilang dawaton nga ilang manuluwas o Ginoo sa ilang kinabuhi aron makaangkon sila kaluwasan. Kay walay kaluwasan ni bisan kinsa kun dili mo tuo sa gipadala sa Dios nga ngalan ubos sa langit dinhi sa kalibutan nga mao si Hesus. Ang atong kaluwasan atong maangkon pinaagi sa pagtuo nato kang Hesus. Sato pa, gidakop si Pedro ug si Juan sa mga pari ug sa kapitan sa templo. Uban ang mga Sadusiyo ug gibilanggo nila sila hangtod sa pagkaugma. Ug murag apil gani nila gibilanggo ang bakol nga naayo pinaagi sa milagro nga gibuhat nilang Pedro. Ug pagkasunod adlaw, gipatubang si Pedro ug si Juan ngadto sa mga pangulo sa mga Hudiyo uban ang bakol nga naayo. Ug ila silang gipangutan-an kung pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan ang pagkaayo sa bakol. Mo'y gipangutana sa mga kadagkuan ngadto sa ilang Pedro. Maigsuon na ipangutana sa matag usa kanato. Ngano kahangga kasuko ang mga pangulo sa mga Hudiyo sa mga milagro o sa giwali nilang Pedro? Dapat malipay sila sa ilang nakita nga ang bakol nga gaantos sulod sa 40 ka tuig nga dili makalakaw apan karon. Nakita nila silang atubangan nga maayo na. Apan ang ilang response, nangasuko hinuon sila ug ilang gikontra pag-ayo si Hesus ug ang mga apostolis ug ang mga milagro nga ilang gibuhat. Ang hinungdan mga igsuon, tungod kay kaaway nila si Hesus. Maong ilang gakontrahon ang mga apostolis ug ang ilang gaisangyaw nga kaluwasan. Dili ba gisupak ni Hesus ang mga balaod sa mga Hudiyo o gitangtang gani niya ang mga balaod may tungod sa pagkaon ug ato kining nahibaw-an sa miagi nato nga series. Ug karon nga panahon naay mga relihiyon nga gapadayon gyapon sa pagtuman sa balaod sa mga pagkaon.
Apan ang tinuod gitangtang naman kini ni Hesus. Maigsuon nasina ang mga pangulo kang Hesus. Tungod kay gasundon si Hesus sa dakong panon sa mga katawhan ug gadaygon sa mga tao ang iyang tudlo. Kay ang pagtudlo ni Hesus mas maayo ug gamhanan kaysa pagtudlo sa mga parasiyo. Maong nangita ang mga pangulo og higayon sa pagpapatay kang Hesus. Ug gibayra nila si Judas aron luiban niya si Hesus. Sa nakalansang na si Hesus sa cross, mituo ang mga pangulo nga nasulbad na ang ilang problema. Kay natuman ang ilang daotang plano sa pagpapatay kang Hesus. Siguro nag-celebrate sila, nagpasig-congrats ang matag-o sa kanila, nag-apir sila nga wala na si Hesus ilang pananaw nga ilang nahimong dakong kalibog. Apan misamot hinuon ang ilang problema. Kay ang mga apostoles nagpadayon sa pagpakaylap sa ilang mensahe nga nabanhaw si Hesus gikan sa mga patay. Ang ilang gilansang sa krus, ang ilang gipatay karon gisangyaw sa mga apostoles nga nabanhaw na. Ug nga banhawon usab ang tanang mga tawo nga motuo kaniya. Ug libuan ka mga tawo ang mituo kang Hesus ug nagpabautismo pinaagi sa ngalan ni Hesus. Maigsuon mas misamot hinuon ang problema o kalibog karon sa mga kadagkuan. Kay nagpadayon ang pagsangyaw sa ngalan ni Hesus ug maluwas ang si bisan kinsa nga motuo ug banhawon pagyud sa unahan nga panahon. Sa ato pa, si Hesus nga gadungtan pag-ayo sa mga pangulo sa mga Hudiyo nahibalik na diya sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ang usa ka Hesus sa una karon midaghan. Kay gakakita si Hesus pinaagi sa kinabuhi sa mga apostoles ug daghan na karon ang gasangyaw sa ngalan ni Hesus. Busa na nga suko ug naglagot gayud sila og ilang gidakop si Pedro ug si Juan. Unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo mitubag sa mga pangulo inubanan sa dakong gahom nga walay kahadlok o kataha. Gigiyahan siya sa Espiritu Santo. Gaagas gikan kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. O giingnan sila ni Pedro nga naayo ang bakol pinaagi sa ngalan ni Hesukristo. O iyang giprangka nga ang gilansang nila diya sa cross maoy nakaayo sa bakol. O gidungagan pagin ni Pedro nga gibanhaw sa Dios. Maigsuon ang uban nga mga magwawali mahadlok sa pagsumpay sama sa giingon ni Pedro. Isog kaayo og prangka ang tubag ni Pedro kanila. Ug miingon si Pedro nga si Hesus mao ang bato nga gipropesiya ni Hari David diya sa mga salmo. Nga isalikway nila. Giprangka ni Pedro nga sila mao ang magtutukod nga nagsalikway sa bato. Nagsalikway kang Hesus. Apan bisan kung ilang gisalikway nahimo hinuon nga uluhang bato nga patukuranan si Hesus. Nahimo nga lig-on nga patukuranan sa pagtuo sa tanang mga tao nga mituo kang Hesus. Imbis sila unta ang una nga makapundasyon sa bato nga mao si Hesus. Ang gisalikway sa mga pangulo sa mga Hudiyo nahimo hinuon nga labaw. Sa ato pa, ang but ipasabot ni Pedro, ang mga pangulo sa mga Hudiyo wala sila makabalo sa kabubuton sa Dios. Wala sila'y kaalam. Bisan kung gaangkon sila nga mga maalamon sila. Apan ang tinuod, mga bugo sila. Kay wala sila makaila sa manuluwas. Ilang gisalikway o ilang gihukman sa kamatayon pinaagi sa paglansang sa krus. Unya giklaro ni Pedro nga wala gay laing ngalan ubos sa langit nga pinaagi niini maluwas ang mga tao. O kung gusto sa mga pangulo nga maluwas sila, kinahanglan nga motuo usab sila sa bato kang Hesus nga ilang gisalikway ug ilang gilansang diha sa krus. Giingnan sila ni Pedro nga ang kaluwasan pinaagi raman kang Hesus plus wala. Wala gay kaluwasan mga igsoon bisan kanato kung dili kita motuo kang Hesus. Kay walay lain ngalan nga makaluwas sa mga tao, mao lamang ang ngalan ni Hesus. Si Pedro usa kagamhanan kaayo nga magwawali nga makadulot pag-ayo ang iyang mensahe.
Isog ang iyang pagwali ug prangka, ug dili siya galipod-lipod. Ang kamatuoran iya yung ipadayag, iya yung isangyaw. Moong daghan ang nahimong naluwas. Pangutana mga igsoon, unsa ka ang buhaton sa mga pangulo, sa mga Hudiyo, nining gisulti ni Pedro kanila? Mutuo ba ka sila o dili? Para itong mahibaw-an, magpadayon kita sa pagbasa sa atong mga bersikulo, sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 13, hangtod, versikulo 22. Sa ilang pagkakita sa kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug sa namatikda nila nga sila walay alamag, ug mga yano lamang nga mga tao, sila nahibulong. Ug ilang nasayran nga sila di ay dugay nang nakig-uban kang Hesus. Maigsuon, nahibulong pag-ayo ang mga kadagkuan sa ilang Pedro ug ni Juan, nga nakaako sila sa pag-atubang sa mga kadagkuan nga maisugong nagsangyaw. Isog kaay sila ug ilaganing giingnan ang mga pangulo nga sila ang naglansang kang Hesus sa krus. Ug ilang nasayran nga kini nga mga tao walay mga grado, mga yano, mga mangingisda. Sa ilang panahon, bali mga muso sila, mga pobre nga klase sa mga tao. Apan nakahimo sila sa pagbarog at tubangan sa mga kadagkuan nga gasangyaw o gaprangka nga sila ang naglansang kang Hesus sa krus. Apan sa ilang pagkakita sa tao nga naayo na nga nagtindog tupad kanila, wala sila'y gikasulti nga supak niini. Apan sa diyang gisugo nila ang mga apostolis sa pagbiya una sa Sanhedrin, sila nagisutisgot sa usa ug usa nga nag-ingon, unsa may atong buhaton niining mga tawhana? Kay dayagman gayud kaayo sa tanang nagpuyo sa Jerusalem nga pinaagi kanila nahimo ang usa ka dayag nga milagro. Ug dili kita makalimod niini, ila untang ilimod mga igsoon. Apan dili ila makalimod kay daghan ang nakakita nga mga tao sa Jerusalem sa milagro nga gibuhat nilang Pedro, nga ang bakol na ayo ug nagdaig sila sa Dios. Ug naka-idea sila, nakahuna-una sila kung unsa ilang buhaton. Bersikulo 17. Apan aron dili na kini masabwag pangagto sa katawhan, pasidan-an nato sila sa dili na pagsulti kang bisan kinsa pinaagi ni ngalana. Busa gipatawag nila sila o gipasidan-an nga dili na gayud magsulti o pagtudlo pa pinaagi sa ngalan ni Hesus. Sato pa ilang gidid-an ang mga apostolis, silang Pedro nga dili na magsangyaw sa ngalan ni Hesus. Bersikulo 19. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, kung matarong man diya sa pananaw sa Dios, sa pagpamati kaninyo kay sa Dios, hukmi ninyo. Sato pa mao'y gipahukom nilang Pedro ang mga kadagkuan. Sila nga mga pangulo ang kinahanglan maghukom kung unsay matarong, ang pagsunod ba sila gisulti o ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay para nilang Pedro, dili gyud sila kapungan, dili gyud sila mababagan. Bersikulo 20. Kay kami dili makapugong sa pagsulti may tungod sa among nakita ug nadungog. Dili kapungan ang mga baba nilang Pedro sa pagsangyaw sa mga milagro nga gibuhat ni Hesus ug sa pagka-Dios ug sa pagkamanuluwas ni Hesus. Ilag yung ipadayon sa pagsangyaw ngadto sa tanang mga tao. Bersikulo 21. Ug sa nahimo na nila ang dugang pa nga pagpanghadlok kanila, sila gibuyan nila nga wala makakita og paagi sa pagsilot kanila tungod sa katawhan. Kay ang tanang tao nagdaig man sa Dios tungod sa nahitabo. Ang tao nga gihimuan sa mga milagro sa pag-ayo kapi naman sa 40 ka tuig ang panuigon. Sa ato pa, natubag na nilang Pedro ang Sanhedrin. Maigsoon ang Sanhedrin mao ang council sa mga Hudiyo. Ug si tinta kini kabuok nga mga lalaki. Ug sakop sa Sanhedrin ang mga Sadusiyo, Parasiyo, Iskriba ug ang mga pari ug uban ang labang pangulong pari. Ug natubag na nilang Pedro ang ilang pangutana kung giunsa pag-ayo ang bakol. Nahibalo na sila nga naayo pinaagi sa ngalan ni Hesus.
nga ilang gisalikway ug ilang gilansang diya sa cross. Ug tuwa ang bakol nga naulian gatindog sa tapad nilang Pedro. Ug nahibulong pag-ayo ang tibok Sanhedrin kay ilang nakita nga walay kahadlok ni Pedro ug ni Juan. Apan klaro nga mga yano ra sila nga mga tao. Maigsuon karon nga panahon naay mga relihiyon nga gakasuko sa mga naluwas tungod sa atong pagsangyaw sa kaluwasan. Ug mo'y ilang gaiisyo sa mga naluwas nga wala kuno sila maka-Bible school. Mao kinahanglan nga magpakahilom lang sila ug dili sila magsangyaw sa kaluwasan. Sama sa gibuhat sa mga eskriba sa mga parasiyon nilang Pedro nga ilang gidid-an sa pagsangyaw sa ngalan ni Hesus. Maigsuon silang Pedro, mga yano lamang nga tao, wala sila mga grado. Ug kanato usab, kadaghanan kanato, kulang kita sa mga grado. Apan, nakitay grado may tungod sa kaluwasan nga atong naangkon. Nakitay katun-anan sa kaluwasan. Maong magpadayon gid kita sa pagsangyaw sa kaluwasan ug dili kita magpakahilom. Bisan kung naay magbahad kanato, bisan kung naay manghinadlo kanato, dili nato himuon nga rason nga dili kita mupadayon. Mupadayon gyud kita sa pagsangyaw sa ngalan ni Hesus para sa kaluwasan sa tanang mga tao. Busa gipagawasa nila silang Pedro ug nagsabot sila kung unsay ilang buhaton kanila aron makaundang sila sa pagsangyaw may tungod kang Hesus. Ug pagkahuman nila sabot, gipabalik nila silang Pedro ug ilang gidid-an sa pagsulti o sa pagtudlo pinaagi sa ngalan ni Hesus. Apan gitubag sila nilang Pedro nga dili gayud sila makapugong sa pagsulti may tungod sa ilang nakita o nadungog. Sa ato pa maigsuon, giprangkahan nilang Pedro ang Sanhedrin nga mupadayon gyud sila sa pagsangyaw may tungod kang Hesus. Ug mausab ang atong buhaton. Dili kita magpadaog, mupadayon gyud kita sa pagsangyaw. Busa igo ra nakapanghadlok ang mga pangulo nilang Pedro. Ug dayon gibuhian nila sila nga wala maunsa. Kay basin maguliyang ang mga tao kung silutan nila sila. Kay nakabalo ang tanang mga tao sa Jerusalem nga naayo ang bakol tungod sa milagro nga gibuhat nilang Pedro ug nagdaay gani sila sa Dios. Katingalahan mga igsuon nga kini nga mga tao bisan kung wala pa sila makatuo, gidayeg nila ang Dios tungod sa milagro nga naayo ang bakol nga tao. Sa atong pagpadayon, magbasa kita sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 23, hangtod, versikulo 31. Sa dihang gibuhian na sila, miadto sila sa ilang makauban, ug ilang gisugilon ang gisulti kanila sa mapangulong pari ug sa makadagkuan. Ug sa ilang pagkadungog niini, nagdungan sila sa pagpatugbaw sa ilang mga tingog ngadto sa Dios ug miingon, gamhanang Ginoo nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanang butang nga anaan niini. Dili ba maigsuon sa miagi nato nga pagtuon, gitudluan kita may tungod sa pagdayeg sa Dios. Ug gitudlo gani kini ni Hesus sa mga tinudluan nga kinahanglan kung magampo sila, una nila daygon ang Dios. Ilhon nato ang pagkagamhanan, ang pagkabalaan ug ang pagka-Dios sa atong Ginoo. Ug gitudluan gani ni Hesus ang mga apostoles nga daygon nila ang Dios pinaagi sa pag-ingon nga Amahan, balaanon ang imong ngalan. Apan dinhi nga bersikulo, dili mao ang ilang giingon nga pulong. Apan sama ra gihapon nga pagdaig nga nag-ingon sila, gamhanang Ginoo nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanang butang nga anaan niini. Ang tanang mga isda, ang mga langgam, ang tanang mga mananap, ang tanang gibuhat sa Dios ug mao'y gibuhat sa mga apostoles sa ilang pagdaig sa Dios. Bersikulo 25. Nga pinaagi sa baba sa among amahan nga si David nga imong alagad nagsulti pinaagi sa Espiritu Santo. Ug isgutan usab ni Pedro ang usa pa nga gipropesiya ni Hari David nga daan nilang nahibaw-an. Ngano bang nasuko man ang mga hintil
ug ang mga tawo naghuna-una ug mga walay pulos nga butang. Ang mga hari sa kalibutan nagpahiluna ug ang mga pangulo nagtigom. Batok sa Ginoo ug batok sa iyang Mesiyas. Ug bag-o kini nahitabo, pinaagi sa pagpaatubang sa mga kadagkuan nilang Pedro nga gakontra may tungod kang Hesus ug gakontra sa mga milagro nga gibuhat nilang Pedro. Bersikulo 27. Kaysa pagkatinuod dinhi niining syudad adunay nagkatigom batok sa imong balaang alagad nga si Hesus nga imong gidihugan, si Herodes ug si Poncio Pilato uban sa mga hintil ug sa mga tawo sa Israel aron sa pagbuhat sa bisan unsa nga gitakda ng daan nga may tabo sumala sa buhat sa imong kamot ug sa imong plano. Maigsuon daang plano sa Dios nga si Hesus itugyan ngadto sa mga kadagkuan, ngadto sa mga makasasala, sa ilang Herodes, nilang Poncio Pilato, aron hukman sa silot sa kamatayon, pinaagi sa paglansang kang Hesus diya sa krus. Ug kini natuman. Bersikulo 29. Ug karon Ginoo, gisumbong sa mga apostolis ang ilang mga naagian nga mga kalisdanan, pinaagi sa pagpanghulga, pagpanghadlok sa mga kadagkuan kanila. Ug karon Ginoo, tan-awa ang ilang mga pagpanghulga ug itugot sa imong mga alagad ang pagsulti sa imong pulong uban sa tanang kaisog. Mao'y hangyo nilang Pedro nga hatagan sila kaisog nga makapadayon sila sa pagsangyaw sa kaluwasan sa walay kahadlok ug walay kataha bisan pa man kung gadid-an sila sa mga kadagkuan. Bersikulo 30. Samtang magtuyhad ikaw sa imong kamot aron sa pagpang-ayo ug ang mga milagro ug ang mga kahibulungan mahimo pinaagi sa ngalan sa imong balaang alagad nga si Hesus. Sa ato pa nangayo silang Pedro ug kaisog ngadto sa Dios nga makasangyaw gyud sila samtang naapay mga milagro uban sa ilang pagsangyaw aron mamatud-an ang ilang gisangyaw nga tinuod ug kamatuoran gayud ug kasaligan pinaagi sa mga milagro nga ilang gibuhat. Maigsuon ang pulong nga samtang nagpasabot nga ang mga milagro nga ilang gibuhat nga ilang gapangbuhaton naay kinutuban dili hangtod sa kahangturan. Ug mao ilang gipangayo mintras nga naa pa kini nga mga milagro makapadayon gyud sila sa pagsangyaw sa kaluwasan. Bersikulo 31. Ug sa nakaampo na sila, nauyog ang dapit, diin sila nagtigom, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug nagsulti sa pulong sa Dios nga may kaisog. Sa ato pa, sa diyang gibuhian na silang Pedro, miadto sila sa ilang mga kauban, ug ilang gisulti kanila ang tanang nahitabo, ug ang tanang gipanulti sa mga pangulo kanila. Ug sa pagkadungog nila niini, diretso sila midangop kang Ginoo ug nagdungan sila sa pagampo. Ug isgutan nila sa ilang ampo nga daang nagpropesiya si David nga masuko ang mga hintil ug ang mga hari ug ang mga pangulo musukol kang Ginoo. Sa ato padaan kining gipropesiya ni Hari David nga buhaton sa mga kadagkuan nga musukol gyud sila batok kang Hesus. Busa nagampo sila nga itugot sa Dios kanila ang pagsulti sa iyang pulong uban sa tanang kaisog. Samtang magtuyhad ang Ginoo sa iyang kamot aron sa pagpang-ayo ug samtang ang mga milagro ug mga kahibulungan mahimo pinaagi sa ngalan ni Hesus. Maigsuon, kining ilang giingon nga samtang gapasabot nga naay tagal ang mga milagro. Ang hinungdan nganong dili kita makakita nining matanga nga mga milagro karon kay human naman ang ting milagro pinaagi sa mga apostolis. Maong dili kita makaadto karon sa ospital aron maayo ang mga masakiton ug mabakante ang ospital. Kay karon nga panahon wala naman ang mga milagro nga sama sa gibuhat sa mga apostolis nga diretso ug kumpleto. Espesyal ra kini nga gigamit sa Ginoo nga paagi panahon sa mga apostolis sa bag-o pa ang iglesia. Timanan usab nato mga igsuon,
ang giampo sa mga magtotoo, aron ato silang maawatan. Wala nila balik-balika o memorisa ang ilang mga ampo, apan nakigsulti gayud sila og insakto sa atong Ginoo. Ilang giistorya ang tanan nga naa sa ilang kasing-kasing. Mo ilang gibuhat. Gidangop nila ngadto sa Ginoo ang gipanghulga sa mga pangulo kanila. Ilang gisumbong ang tanan nga ilang naagihan ngadto kang Ginoo. Gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, gamhan ang Ginoo nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanang mga butang nga anaa niini. Bisan kung nag-agi sila mga pagpanghulga, mga lisod, ilag yapong gidayeg ang Dios. Usa ka maayo nga ilang ibuhat. Gisgutan nila ang mga tawo nga mikontra kang Hesus, nga sama kang Herodes, kang Pilato, sa mga hintil ug sa mga pangulo sa Israel. Ug nagampo sila nga makapadayon sila sa pagsulti sa pulong sa Ginoo uban ang tanang kaisog. Ug maigsoon gitubag dayon sila sa Dios, pinaagi sa pag-uyog sa dapit diin sila nagkatigom. Dako kini nga yes sa Dios sa ilang giampo. Gipalinog sa Dios agi sa pagpahinumdum kanila sa iyang dakong gahom. Nga dili sila angay mabalaka, dili sila angay ma-discourage, kay naa ang Dios gauban kanila ug andam manalipod kanila. Maigsoon gakahimuot pag-ayo ang Dios sa pagsunod kaniya sa iyang mga anak ug ang pagpakigsulti kaniya nga gasumbong sa tanan nilang mga problema. Sa ato pa, timanan nato kini mga igsuon nga gibuhat sa mga apostolis, pinaagi sa gahom ni Hesus. Nagsangyaw silang Pedro. Ug sa ilang pagsangyaw, daghan ang mituo ug naluwas. Maigsuon ang kahimtang kung daghan ang maluwas, daghan pud ang mukontra nga mga tawo nga dili mga magtotoo, nga gagamiton ni Satanas aron mababagan ang mga naluwas nga dili makapadayon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug mao'y nahitabo niini nga pagtuo nato. Misukol dayon kanila ang wala mga luwas. Ug gani gidakop nila silang Pedro ug gihulga ug gidid-an sa pagpadayon sa pagsangyaw sa kaluwasan. Apan wala sila magpadaog. Maigsuon, giluwas sila sa Dios gikan sa kamot sa ilang mga kaaway. Wala sila pasagdi sa Dios. Midangop sila kang Ginoo, pinaagi sa pagampo. Ug nagyes ang Dios sa ilang giampo, pinaagi sa iyang pag-uyog sa dapit diin sila nagkatigom. Maigsuon, maayo gid kaayo ang atong Ginoo. Kasaligan ug dili siya gapasagad sa iyang mga anak. Andam siyang mutabang ug kahibulungan kaayo kini nga nahitabo. Bisan kung nag-agig mga paglutos, mga kalasdanan ang mga apostolis ang mga magtotoo. Apan daghan gihapon ang nahimong naluwas nga mituo sa gisangyaw nilang Pedro. Ug usa gani ka adlaw, 5,000 ka mga lalaki, walay labot ang mga babae, ang mga batan-on, ang mga bata, nga mituo niagtong adlaw. Kaya namatud-an sila sa gisangyaw nilang Pedro. Maigsuon, sa dili pa kita magtapos, nini nga pagtuo nato, palihog ato kining buhaton, kauban sa atong tibok nga panimalay, sa atong tibok nga pamilya, sa imong asawa o sa imong bana, sa inyong mga anak. Palihog, basahan ninyo ang mga buhat, Kapitulo 4. Ang tibok nga kapitulo. Pagkahuman sa panihapon, maayo kung dili iyon ang TV, magtapo kamo sa tibok ninyo nga pamilya o hisgutin ninyo ang Kapitulo 4. O pagkahuman ninyo og pagpamalandong niini, maayo nga ikaw nga amahan sa pamilya, pangutan-on nimo ang imong asawa, ang imong mga anak, kung unsa ang ilang nakuha nga mga katudloanan niini nga kapitulo. O unta mga igsuon, ato kining buhaton sa matag usa kanato. O maorang atong pagtuon karon, unta na panalanginan kamo ug nadungagan na usab ang inyong mga katudloanan, pinaagi sa atong pagpadayon sa pagtuon niini nga series. Ug ang Ginoo padayon nga magpanalangin kaninyo, maghatag og kahusay kalinaw pinaagi sa ngalan ni Hesus.
Daghang salamat mga igsuon hangtod sa sunod nga episode.